Usa ka food delivery rider ang nawagtangan siyang panimuot samtang nagmaniho siya motorsiklo sa utlanang bahin sa barangay Talamban ug sa Bakayan, Dakbayan sa Sugbo. Samtang usa ka babaeng Good Samaritan ang dali nga mitabang sa mga lalaki samtang nagpaabot sa ambulansya. Sayra natong detalye nining report. Nagbuyod na daplin sa kalsada kining usa ka lalaking food delivery rider samtang gitabang sa usa ka babae nga nagpahigayon og CPR. Makita nga wa nay panimuot ang lalaki apan wa muhunong sa pagpump sa dughan ang wa magpailang babae aron mabalik ang panimuot nini. Ang naasoy babae ang nagsakay og SUV nga nagsunod sa food delivery rider dihang ni padaplin kini og dayong katumba. Ang gigamit niya motorsiklo og dihang iyahang nakita ang sitwasyon sa mga lalaki iya kining gitabang hangtod miabot ang ambulansya gikan sa barangay Bakayan ug daling gidalas tambalanan. Misakay raw usab dayon ang Good Samaritan ug wa na magpa-interview mahitungod sa iyang gihimo. Samtang ipadayag sa mga nakasaksi sa nahitabo nga nakita nila ang food delivery rider nga inanay natumba. Nagtuo sila nga posibleng giatake sa kasing-kasing o sa balatian ang mga lalaki. Kuyapan dito siya. Wala kay kuan layo raman ang kuan katong kuan diha ni naana ang motor warag abi na kung napangka diha. Pagpam ni ma'am kay di ko na siya na ni balik ang nga kung ginawa ba ni bara ko ng motor niya nakuha sa ganay siya ni hunong lang abot ko ng paglantaw niya maigo ko sa poste. Taon-taon miabot ang igsuon sa lalaki kinsa mitugan nga bag-o lang mibiya silang Pinoyanan ang igsuon aron manginabuhi ug wa matod pa kini balatian. Niining pagkutlo sa balita wa pay medical update sa food delivery rider. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.